Mayong gabi, Boss Kev. Tawag lang ko Samuel. Kini nga storya na hitabo ni sa CDO. Ug tinuod ni nga panghitabo bahin sa akong igsoon nga lalaki. Panghitabo nga hantod karon dili gyapon siya ka-move on. Bago pa sila nagminyo siyang asawa nga tawgon lang nato og Grace. Buutan og hilumon si Grace. Pero kung igsoon, laagan yun, sige inom, uban sa barkada, halos matagabi. Ug kasagaran, ang iyang asawa ang mabilin sa ilang balay. Dagan na migtambag niya sa una nga hunong na sa pag-inom, pero dili gid siya maminaw. Usa ka gabi, alas 12 kapin, hubog na naglakaw pauli akong igsuon. Mingaw ang dalan, hinay ang suga sa poste. Nya kalit lang na ay babae nga nagdagan padulong niya. Naghilak og nagkurog. Dali-dali niya ning gisugat ug pagduol niya, iya man dayeng asawa. Nahadlok og nagkadugo ang agtang. Giga ko siya sa akong igsuon samtang naghilak. Yamingon, "Tabang, gisulod ko sa mga daotang lalaki dito sa atong balay." Nakurat akong igsuon. Nangurog siya samtang gaakbay sa iyang asawa. Nakasulti pa iyang asawa nga nakaikyas ra siya kay milukso siya sa hagdan. Tungod ato, dali-dali silang nibalik silang lipuyan sa balay nga pila ra ka metros gikan sa dalan. Pag-abot nila sa pultahan, abri na. Nisulod akong igsuno na. Ug didto, nakita niya ang iyang asawa nga nagbuyod na sa salog. Walay lihok. Naglutaw sa iyang kaugalingon nga dugo. Nakurat pag-ayo siya ug halos dili nakaginawa sa kasubo. Hinay-hinay siyang metalikod o giling ang iyang asawa nga nakauban pa niya kaganiha. Apan, wala na kini sa iyang likod. Wala na ilayang tao sa iyang tapad. Ug ang dalan sa gawas, mingaw na kayo. Dito ra niya nasabtan nga ang babae nga iyang gigunitan ug kuyog pauli, kalag na lang sa iyang asawa. O Boss Kev, masakit pagid ang sunod nga mga nadiskubrihan. Kay base sa report sa pulis, dili pa kaayo dugay namatay ang iyang asawa sa sulod sa ilahang balay. Ug kung naabtan pa unta siya sa sakto nga oras basin buhi pa. Ang oras nga iyang gigahin sa pag-inom, mao daytoy oras nga ninginahanglan og tabang ang iyang asawa. Karon, matagabi nga mahubog akong igsuon, makadungog siya og hinay nga pagdagan sa gawas sa ilang balay. Ug usahay, kung mag-inusare siya sa dalan, makita niya ang iyang asawa daw nga padulong niya. Naghilak ug gapangayo og tabang. Apan karon, kahibalo na siya nga ulahin ang tanan. Dagan salamat boss sa imong pagbasa sa akong sulat ug more power sa Gabi Stories.